Hi guys, maayong hapon sa inyong tanan. Paingon ko karon sa ilahan ni Maring Inday ambot ug asa na pud ko maka sangit-sangit karon nya. Dalo na ko ni ang flashlight kay murag something hapon na siya. Ang kaning power bank ako pud sad ni siya dalhon kay para di jud ta malubatan. Unsa man na hoy, ay bigyan na pagkuhaida na kay ha? Palit ko kanton kay karon ay di nagkuhaida na kay bayaray ra ba na sa kuan? Na lagi. Ay napagilap tira na kay nakoy bayaran dana. Yato ni pang dalhon-dalhon. Kani siya guys, oh kani gihatag ni sa ako So karon ato siyang suoton. Awa. Ang tajir. Kay Mio. Babay Mio, 90% naman pud sad naa. Kanang time nga magpanas ko, gintahay og kapit na tagkalubat, pwede ra nato i-charge gikan sa ubos para pag-abot diri kung naatay editon nga video maka-edit dayon ta. Hindi na po an flashlight. Nya kani siya guys, ako na siyang i-taod. Thank you so much Munyin ang naghatag ani taga Cebu, taga Naga niya. Naasiyay ko ang Doming's lechon belly. I-try ninyo guys. Doming's lechon belly. Naasa Naga kay lami jud siya. So karon ato na siyang itaod. Thank you so much. Match ang color sa atong kuan match ang color sa atong sing-sing. Na okay ra siya. So nanatay ko say tawag ani. So adto na din ta guys kay nagdag umra ba. Ambot lang og makalahos baka ta karon dito sa ilahan ni Maring Inday kay murag something man ang kuan. Murag something dagom kaayo. Lagi taligsik bitaw. Pasumangil hangir-hangir diha pasumangil hangir-hangir kay tingali jud ka nato lagi. Lagi. Ay gipatay minum. Ya berapa pa ko minum mama. Bo na tipo to bata. Basig magabinan ko ha. Kuan na ba bahog ni Mio kanang kuan ra dog food ra ibahog ni Mio. Mio. Apay Mio. Kanira. Suoton. Nya kaning power bank isulod na nato ni siya sa U-box. Pwede ra may siya isulod sa U-box kay permi naman ko ag sulod sa power bank sa U-box. Mio, babay Mio. Babay among Mio. Ugma na ni si Mio. Kaliguan kay nagundang naman gud ag tubig kala. Dagom kaayo. May lang. So diretso na ta mga guys. Mga manang. Nga si Sherwin kuan siya naglaba man siya nya wa panahuman. Ang bedsheet. Butay itong bedsheet ang kuan. Butang ito katong kuan ibutang katong color buwak-buwak kay patsada ha. So, si Piolo basig makasabot na si Piolo na. Bye-bye ninyo. Bye-bye. Nila, bye-bye. Bye-bye. Adto ko kang Maring Inday. I have something to tell her. Kay para ako mahibaw-an kung unsa ang mga plano o mga transaksyon namo. Ang motor di adani wala ni nawashingan. Palitanan kuno ni siya og kuan. Ana ang dana sa ilalo ambot unsay pangandana. Pag sweldo na puhon. Puhon. Na dagdag kaayo uy. I'm sure unya nga danlog na sad kaing dalan. Basig dito ra pud sad ni nako ibilin ila ni mama ilang ang motor. Kuna nagdagom man sad kaayo. Naglibot man ang dagom. Saon naman lang ni. Titoy. Antitoy. So diretso na ta guys. May lagdili uwan karon.
Napakoy adto dito sila ni Mother Earth eh. Nakoy ihato dito. Hala. Luwa naman din may gasolina di ay. Lah. Pati. Sira din niya ako. Akong gitanong nga kuan kay silikot wala na buhi. Ato na ta guys. Karon guys, diyan ako diri sa puntod, lahos ta dito sa ilahan ni Mother Earth kay nako ihatag nga bayad para ugma nya kay ang akong kwarta kulangan man ni sa 50 kay ang 100 gikuha man ni Sherwin. Manghulam ta dito kung kinsay naa dito, i-try nato si Mother Earth, si Papa or si Utik or si Auntie Mercy. Atong sulayan kung muhatag bagyod sila para masulbad ang atong para bayaray ugma kay 250 man ang akong bayro nun para ugma nya kay kuwang man lagi ni so karon lahos ta didto manghulam ta sa kwarta dayon diretso din ta sa ubos basin mag-ulan sad ni karon kay dag-om kaayo i-try lang nato og makatugbong bata karon kay adto nato si Maring Inday Vlog. Awa ka ha. Awa ka gid ha. Awa ka gid. Na diri si Mother Earth. Oh, ay. Wa ko masayop na agid ay si Lilin di ay. Di. Unsa man ka? Nag-laundry shop na ka? Dira akong kuan bayad sa kuan ugma puhon. Puhon ugma muhatag ko. Saan man? Kada Martes magkahangkuan. Oo. Malagi. Ang tapo pa ko di. Ha? Maay pagpadungog-dungog ma. Ayaw pagpadungog-dungog. Kani akong giapilan guys para pud sad ni sa insurance. Kaya magkinaunsa. Lagi ahat na. Di na si mama magka-problema. Kang Kang bayad na mga ay. nya pakuan-kuan kang walay imo. Kanunay ra ni si mama nga wala. Nawala man ang kwarta noon ma. Lagi motor ni Richie sa iro. Ha? Imong motor kairhan gid na iro ni. Brownie? Awag kaon rin ka na ni Kulintoy. Kabuang lagi na siya sukad pa man sa una. Kaya bawan na ako na akakay. Dara. Ang sinunta. Taplis ha ma. Kita plango gali ako. Guys, walay kwarta si mama daan ko pa. So walay kwarta si mama, mangita ta karon og 50 asa ta makahulam sa Wala sa ako 50. de po. Wala Malagi. Tay sa pa naay sinsiyo dani ma atong daginuton, no? 4. Kuwang na lang og 46. Hawi ri sa 46 ha. Hindi dawaton piso. Ikaw ra mag-ingon dili dawaton. Nawa na diha. Ako. Pawa ko 50 pa. Aw 46. May pa si Papa. Kay pahuwam, ikaw kay tanaw. Uy, wala ako wa mo ugma. Ako ina kauna. Ako ina kauna. Dagli kay. Maog na ay kwarta imo na tanan ma. Imo na tanan. Nasi Lilinda ni guys. Hi guys. Diri ay kaligo. Oo, di tubig to sa mo. May tubig wan sa aga. Problema basta di ay ka. Wala ka gabi iwa nag-agas. Dito duha ka gabi ha. 50 ra kay di na yata ni mama. Pangaling sukli ito. Bisa na dai. Di sukli ma kay. Sukli ko Sukli dia. ay dinita ka Lilin kay. Suklilin kay para di ni ma-scam ni mama ang 50. Wala man ako kwarta, ako na lang ni Wala gid daw. Bisan pag imo nang ukayo no say sulod diha Ay andi na lang na madi. Kay ugma na lang ko maghatag. Ako na ni. Ako na ni. Kamadab tutsi na ba ni? Muna ko iwag unya pagkuan. Naay kwarta. Tanawag maayo og naa ba? Sige og naay magkuan imo ma imo na. Di ako na lang ni hulamon. Ha? Ako na lang hulamon, manamo ka. Ay pagulam-ulam diya makiwa na ra ba gilain? Tuo siguro ka. Tanawa na kay kwarta nakita dani.
Wala, pero nasa kuan. Kani imo na ni oh. Ala. Dira. Imo na ni. Isa kabok. Walang yata. O sa isa kabok. Isa kabok. Kana di ay usab ni di ay oh. Usab ni di ay oh. Isa ra kabok lagi unsa ang pagkasingsing dana. Di ba sing-sing? Walay sulod. So karon guys, nasulbad ang akong problema. Ang 50 na ihatag ni Papa. Ay wa man 50. Ay sus, lisod pud og dili na suklian ugma. Ha? Ay lagi kay wa 50 iyan na lang. Na, iya na lang. Gani. Sukad bataag pagkawam na ni sa iyang nag-ingo mag-isang. Wa! Wa! Purag uwak ba? Wa! Uwak. Wala gid bitaw diya. Agod agka. Lang di ako na lang. Oh, kwa imo na. Bang. Nya karon guys, kay wala pa man nag-ulan. Nag-eskwela na si Koreana Len. Napa din nanguli di ang alas 4 naman? Certificate sa? Ngano man? Ngano to aman dito? Ambot ka ano to dito? Certificate sa pag-eskwela. Pag-speaker nimo sa eskwelahan ba? Gani. Tuagan dito, matingala gani ko nganong tuwa dito. Sabi naghatag dito. Ah, dapat man naputan? Ito sa balay gani nang man ko Nangmintri ka? nangukay ko sa kanang mga kuan ba kay si Koreana ginalan man sa birth certificate ng original na matong akong gipangukay dito. Ang katong mga papel-papel. Oo, mga birth certificate niya. Kay tuwa man dito gipang-usa nila ang ilang mga certificate, ilang mga medal, tuwa dito tanan. Nya. Tuwa man dito imo. Katong certificate sa speaker na ko dire. Oo, ako na itong gigawas kaya akong tato. Gisulod sa silupinda. Oo. Ay naman murag naman to karton na kuan. Na iya covered ang kuan nito. Ako to kwaon. Gigawas naman to nako kay og imo kwa. Waday nimo nadala di ay. Adto man ta og ganiha sa inyo unya kay nabisi man mi didtong baboy nga gi Nanganak. injikan. Kansa makuha ang baboy? Isa to rin. Masud ay mama. Ha? November 10. November 10. Unom ka ba kwaon nimo Unom tanan unom kabuok. Asay unom kabukwaon ba bauta. Dili man di kabuk imo di ay. Sara. Na. Naamot ani guys og Kwa to tanan. kuan kay. Bayaray biya karon sa kuan lin. Sa Unsa man ta karon? November. Unsa? Naunsa may dani mang itlog ma? Ahan mang itlog dani ma? tabuna na ni papa nimo kay sapaw yang manok ni Bimbo. Unya wala na nagitlog dani ang Chinese chicken? Ha? Pero nakaitlog na kaganya pa. Mo gani no kay tampo-tampo ba? Pila na kabok itlog dani? Uy, nakadawat lagi mong ingon ani Lin. Oo, sa atong sa mga pobre. Kami tiniwa man. Kang mama man. Senior man siya. Senior. Nya senior di ay mo. Di man senior pero kuan nabilong man mi dito sa Ikaw ang paghatakan sa inana o yung pinapaghatag sa indan ni katua ang nagpahina. Say ka na ah. Clean drive. Nadi ag piliun sa paghatag di ay. Pahina ka wala. Ah, kuan na kabuk itlog ani guys. 2, 4, 6, 8, 10. 11 na kabuk itlog sa Chinese chicken. daghan lagi. Ha? Akak yan ni. Nawa lagi kay miyat. Na eskwela de ka? Di man absent sa tingin. Ah, dede ni siya absent. Ah, man si kuan Koreana. Kasi nagsayaw. Ah, say nagsayaw. Nganong nagsayaw man? Pasayaw sila. Pa! Ipa! Ang 50 nara ni mama ha? Dungo na ra dito si pagbayad. Wa mo ko kay baw. Paano man ko ka... Wala mo ko ilapaang. Wala ko ilapaang. Kapat na taugma. Ha? Kapat. Dungan da ita? Ah. Tabayad. Kato na iyon ko nga agrilisan ka. Girilisan de ka dadto pero nag-iyon ka nga wala. Yan yun. Pilmiro na ko. Ikaapat lugar ni ah. Kaupat man oh. Unsa ang pamaagi da ni ma sa kuan kaning insurance nila?
Unsa pamaagi dani sa insurance? Ahera ka insurance dani kung mamatay ka? Kani wa mo ko kasabot wa biagi. Wa ako na orient. Nabuang ka nga nang mapakaulit. Wala ko na orient nga diretso naman sila. Kuan ko no, Kuan? para to ni. Te, kung ma-hospital, ingana ba? Lagi wa mo ko kakuan. Admit ka. Pareha to si Riluna bitaw nga na hospital. Pag-injured Nailag ko ni mo. Mana. Da inani ba dito akang riluna nga di man? Mauro na sila. Mauro na sila nga pamaagi. Kung Pero ma-hospital, 300 dati lin ang ilang kuan kay 300 lang adlaw. dani 300. Hmm. Andito sa kang riluna di ay. 500. Unsa man to ang nga kuan? Insurance man Unsa man to ang kuan cooperative? Asa? Card. Card. So dani 300 di ay guys ang kuan dani. Pero So ingon pa na to ni kuan Giovanni. Kung kuan aksidente, mm, 500,000 mo na madawat. accidental nga Accidental kung imong pagkamatay. Kung naay membro nga mamatay, kung accidental, 500,000 daw ang madawat. mamatay siya nga aksidente. Kintay pares danang nabanggaan, nasunog, Basta kay aksidente, dili sa sakit nga ang sakit, pila man. di na magabot sa kuan. Ay naa siguro dani basahon nato. Wala ni. Wala dani no. Wala naman ko na orient og maayo good. So mo ni ang akong gi kuan guys. Tarawa na mo Insurance. Ambot usay sibi tan-aw na di mo ko kabalog tan-aw na unsa na. 300 pa man imo savings. Ha? 300 pa. Nganong 300 man? Man mo nakita nga 300. Ada na lagi butang nga 300. Na. Ha? Dati sige na ko dani. Wa mo lagi 300 dani. Dira. So okay na ako amaha ihatag na ni Papa ang 50. Di pa magtugbong len? Ako aton panis Koreana. At tugbong ko. Na si Auntie Mercy dari guys. Nahawan lagi na diha. Prakata aw kuan. Magkuan ko sa Madidi Kakao pa kay para kuan ako sa haligi didto. Kay katong haligi nga duwa kay gikutkot naman sa kuan. Anay. Dili Madidi Kakao ang gibutang. Tingala gani ko nga pagtan-aw nako. Manggulingaw. Dili manggulingaw, mao gani. Naabi ko an didto kana ang Madidi Kakao kani patay na ni da. Lubas na. Kani Gulungon di tama buko. Da, kuan masag kaayo, dako masag kaayo. Wa ni Madrid ko. Ay garsar. Na apa may makuha pa oh. Oo. Kani na pay makuha dani. Kuan naman to gamay ra mubo man sa to. Kani oh. Ako ni putulon. Taman dani makuhaan pa ni isa ka kuan oh, haligi. Kani. Kay kani siya guys nga haligi. Para malago na ito. Kuan ni siya hanang ligon ni siya kay ngano agkabuhi man ni siya. Nya kato laging nag kuan panday. Kanang bitaw agtuman bitaw mao bitaw nga kanang naay agpandayon atungan gid nako kay kana laging dili agka sunod ang atong gusto. O karon pila ra ka tuig nagabok na. Kapagani sa daw tanuso. Ha? Asa kanang kuan dako? Di kani dako ra sa kay ni pada kana da. Na ang paglansang man karon Imo man ko nagting habang ko dahil patay naman ni apa? Patay na. patay na na natulog. Gahit kay Naay daghan pako ugma. Panguhaan ni sa pako ugma oh. Patay naman. Kato na isa. Duha ka buk kinahanglan dadto nako. Sigkakilid pag yun ang kuan. Gamay linog dadto na. Na tumba. Kay kana laging panday nga agtuman gid sa iya. Mangisayon ra ba sa kuan. Kani di man ni pwede kay kuan man ni tabon-tabon. Kani makuhaan ni Dani oh. Na asa may kuhaon Dani. Kato na lang gid siguro isa. Lahi man ang gibutang, mahugani man ni noon ang gibutang. Noon ang mahugani, ligon gid ang mahugani pero dili gid siya pwede sa yuta. Ang mahugani, ligon siya para lang sa ang mga apir-apir lang. Parehas Dani oh. Kani. Madidi Kakao ni siya.
Ligon kaayo ni siya. Kani. Ligon kaayo. Oh. Di ligon pa. Wala na unsa, wala kutkuta. Ito dito gikut-kut. Panday nga agtuman bitaw sa gusto. Mo ginidi na ako ganahan. Mo bitaw nga atong ko usahay labi nagnay trabahoon sa payag. Kung unsay gusto nako, dapat may matuman. Chinese chicken ang itlog na. Muna ang iyang mga kuan piso. Asa na niya piso sa Chinese chicken day pa? Kanina duha? Pila 5 sila? Kana dana duha? Pandalhon ako na dito sa payag puhon. Kung nga nakoy, adi ara o. 1, 2, 3, 4. Ang isa to ara dito. 5. Ha? Duha ka baji? Tulo ka baji na? Duha ka buklaki? Panginoon mo na utik na isa ka baji. Ugma na magpangay siya og na magdaghan na ginaa. Yatag na ng isa ka. Pasanayon sana ah. Sanay man na sila ilagod. May kala na dako. Lagi kalha nga dako. Yan si Mercipod oh. Pila po piso dana te? 7 ka po piso? Ah na nagkuan naglumlum. Why nagitlog da sa pugaran di ay nimo? Masala itlog natin kay di na pagkan. Ano man? Di man pabor. Ano man dia gani ka. Wala tayan? Kaya Oh, huna-huna sa manok. Lupad. Lupad ra siya. Ah, dapat ang itlog. Na. May lang og dili makuan. Di masaburan sa iro. Ay, nanamay dahil estudyante dani di ay oh. Nanay estudyante guys, uri is Koreana. Kuha na nila ni Papa ang talong dani oh. Talong. Nya karon adto ta sa ubos magdungan na siguro minilibon. Len tanalen. Ay, mao ni saging akong gipalit na. Ila. Gikuhaan ani nimo? Ah, wala ka nagkuha dani? Ha? Nagata kay saging? Walogi ka nagsaba. Kaon ko di. Nakunoy ginataan saging pa. Ha? Nakunoy ginataan saging. ano to bahaw nila. Mo inyo gilong agay na? Pamahaw gi. Dala utang. Kamahaw di paniud to. Kaon ta guys. Gamay ram na akong nakaon kagay niya pag paniud to kay wala man mi naglungag. Ay, di ara akong kutsara. Naapil diri pagdala ko. Imo nga dala di ay. Agkatiman-an man ako akong mga gamit. Ati alam sa ko dili mo amo address. Oh. Katon ning pagdala ni Sherwin siguro sa mga kutsara diri na apil ni. Tarawa ni. Oh. Ako ni. Nga, nag-adto mi dito sa kuan. Munang gatag ni Siralin nga kuan kay nawala nga ako sa kutsarang gi dala dito munang puli ni Siralin. Basig dili ni mauma kay ingani gid ako kutsara ho. Ung ganit pa rin, ganit mauga ina, ingay ko, ito dyan yung kutsara nga ta, ano sila ni? Munang gatang Siralin. Hindi mo ni maungapo lin, sa kana na, kaya na. Ako unom ka kutsara. Isa na nabilin. Isa ra pud sad ka tinidor. Na. Unom pud sad ka tinidor. Nang akong kutsara din nga, ang katong imong gi palit nga, kuan to ka buok, duha ka Dusina. dusina. Pina na nabilin, unya na patong gihatag ni Sabi ka nga ka. Ma'am. Pwede ka nga kaon ang kutsara. Amo to di ka nga wala. Basig na adiha nang nahulog. Nawala, akong anamon daw, panglapuan rin ako. Kaon ta guys. Wa naman diha. Di ara oh. Saging nagitunuan. Di na ni siya init guys, pero kaon nang gyapon ta. Lami man ni siya. Ingani man gyapon among kinaon sa una. Mo man ako pa ni. Saging tunuan. Makalungag si Mama Dani ni kaon man ako. Kanina, ako na buntag.
Wala di mo naglungag sa panyuto di ay. Wala ko na yun. Ah, maka nagkuha na nga saging ma. Lautik. Ah, kuan pa niya siya batanon pa ni siya. Katong kuan, katong napukad ba? Puruto na lang ni nato eh. Katong nabukad si ba? Dito may na to ilan ni Jojo. Jojo nga. Lahilin, ihaw siya sa manok dito. Dapat sa iya manok. Okay, daghan nga manok di ay dito di ay. Na nag-uwan na. Tumong ka? Na nagtaliti at tugbong unta ko. Na nagtaliti na guys. Labi ra ba ang sabaw dani? At tugbong na mulen? May kanon sa dito. Di ko kanon kanira. Guys, mga unta kisay mo kaon diha og tinabirak. Tabirak may tawag ani. Tabirak. Kalami ira ani. Mao niya mong namatan sa una kapag kaon. Pagkuha nila sa saging ma, tulo man na kasipi. Ma, tulo man na kasipi. Oh. Me, himo ta banana chips. Kaon ka dani? Kaon ako? Ay, dami man ang banana chips. Nakilaw. Bakit? Banana chips. Dami kinaamurad lagi kuan. Marag. Anong kuan. Kamuti na ay banana chips. Pato. Lagi, lami. Bakit niya kamote? Dami kaya mo ilot ni ate. Ano danyo? Wala dito. Ano yun? Saging. Saging. Kamuti. Ngaon ta. Ano yan yung ikuha na diha? Ano ikaw na? Pwede na kung di naman hapon ani. Kalas Ano ba yabas ni mama? Ato ta? Nga naman? Lag-laag mo? May alam. Hayahay sa mga senior. Uy, lag-laag na ma'am. Alam po. Ayun na ba? Nga unta. Kasuhay pa magkaon ni nga ni. Ano Koreana kay nanawag ni mo mano yung pakuha na guro ni. Ha? Nawag na si Vincent at pakuha na guro to. Be na mi guys. Ulan na sa dunya ako na ko sa baboy. Tugbong ka? Na yung mga okra dito rin? Wala na yung ukra. Nagbaki. Na ay alagbate na ay gusto mo te. Nangutan ko. Dali na mama. Kamay sudan mo dito guys. Corned beef. Dayon beef loaf. Dayon na ay isda ng gabon. Sudan sa iring sa irot daw sa tao. Uy, lumiyaw. Uy. Hmm? Lumit kayo sa daan. Nga unta.